Hebronon 4, versikulo 12 o 13, nagaingon, kaya ang pulong sa Diyos, nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duway sulab, o mudulot nga to sa gitagbuan sa kalag o espiritu, sa mga lutahan o sa mga kauyukan, o mutugkad sa mga una-una o katuyuan sa kasing-kasing. O sa pananaw sa Diyos, walay binuhat nga natago, hinunuwa ang tanang butang binuksan, o dayag sa mga mata niya, kang kinsa magahatag raon niya kitag, usay. Kaya't mahangyoon ang tanang sa pagpindog, mag-aampok na. Amahan na mo nga Diyos, niningatak na sa kabuntagon. Kami magaduol nga na kanimo. Magpaubos kami diha sa imuhang kabubuton sa among mga kinabuhi, sa imong katuyuan sa among mga kinabuhi. Nga din, kami magkinabuhi nga nagasunod nga na kanimo, nagakinabuhi nga limpyo diha sa imong atubangan, nagakinabuhi nga uyon magasunod sa imong kabubuton. Father God, salamat na ining opportunity nga mihatag na ni kanamo. Nga din kami makasimba na usab kanimo sa espiritu sa kamatuoran. Makasimba kami kanimo sa espiritu tungod kay anaaman ikaw kauban namo, dili ikaw namo makita, apan ana ikaw, busa ginasimba namo ikaw sa espiritu. Ginasimba namo ikaw sa kamatuoran tungod kay amo mang pagatun-an ang imong pulong nga mao ang kamatuoran. Ug busa, Father God, nining atak na sa kabuntagon. Akong itugyan ang among pagtuon sa imong pulong nga kanimo. Naghangyo ako sa balaang espiritu nga mo'y magabuhat sa iyang ministeryo sa pagtudlo sa tagsa-tagsa nimo ka mga kaanakan. Salamat sa imong paghatag ug lamdag sa matag usa kanamo. Ug bisaman sa imong alagad, Father God. Akong ginatugyan ang akong kaugalingon nga kanimo. Kay limitado man lamang ako. Limitado ako sa kaalam o bisan man sa abilidad. Busa akong itugyan, isangat ang tanan nga kanimo. Salamat sa gahom sa balaang espiritu nga mo'y magalihok sa among taliwala karon. Nga din ang among pagabuhaton, kining tanan, magahatag lamang o tinuod nga kahimayaan nganha sa imong ngalan. O kining tanan na akong ginatugyan, ginapasalamatan nga madawat, pinagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Yes, niya itong milabay nga Domingo, atong ginatunan ang upat ka mga sukat, four dimensions. I do not know kung makahinumdum ka muna ito, atong gitunan ang upat ka mga dimensions. Na usa ka butang atong gina-series kini part gihapon kini siya sa Doctrine of the Holy Spirit, focus on the Word of God, sa katuyuan nga muadto kita sa gitawag na to pleroma believers. Umana. Nga muadto kita sa pleroma believers. Well, matunan na to na sunahan o ganun nga gikinahanglan nga muadto kita sa pleroma believers. So atong natunan dito ang upat ka mga dimensions, no? Four dimension. Four dimensions. Unsa ito number one? Sa Griego, gitawag siya og Platos. Platos. Og ang Platos naghisgot mitungod sa width. Naghisgot mitungod sa gidak-on, no? Og unsa kadako ang gibuhat sa Dios sa atong kinabuhi.
no? Ma-miss ka, no? Ma-miss ka og grabe gyud ka dako ang gibuhat sa Dios sa atong kinabuhi. Dili man gyud unta kita angayan. Wala gyud tay angay sa paghigugma sa Dios. Dili gyud ta ta angayan nga maadtog langit. Kay makasasala gyud ta. Pero tungod sa kadako sa iyang gibuhat kanato, sa kadako sa iyang gugma, naingunani ta karon. Natay kaluwasan, nagatubo ta, natay kadaugan, natay kaayuhan, na naayo ang ato ang kinabuhi, na fix, o atong nakita nga nagmalumbuon ang ato ang spiritual life. Mao kana ang kadako sa gibuhat sa Dios. Platos. Unsa kay itong number 2? Mikos. Ug ang mikos mao ang len. Nagiskot may tungod sa kataas sa panahon nga iyang gihatag sa tuwa. Wala ba mo na lipay nga bisan sa kakusog sa linong kagabi na patakaron? Siguro, kagabi, kung walay grasya sa Diyos, posible wa natakaron, no? Nagpasalamat ba mo sa Diyos nga bisan man sa kusog na linog, kita na to ang kahimtang sa kalibutan nga muragi, giuyog yung tagtama, no? Apan na paghihapon ta karon. So, ang kataas sa panahon nga gihatag sa Dios sa imong kinabuhi. Lem, nga gusto niya nga magamit nimo ang time, ang kataas sa imong kinabuhi sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Gitagaan ta niya ang panahon. Ug salamat sa Dios niya na, no. And then ang ikatulo, sa to ikatulo. Atong tanahon. Hopsos, no? Parang di ta magkakuan sa spelling. It's UP, no? Hope. Hopsos. O kung sa man ang hopsos? Tama ba? Ato yung double check, ha? Yeah, hopsos. Ang hopsos is hype. Sa kadako, sa gugma sa Diyos atong kinabuhi, gusto yun niya nga magtubo kita. O naghiskot siya may tungod sa espirituhanon nga pag kahamtong. Huwag na iyang purpose, spiritual maturity. Kasi dili ka mag-enjoy sa imuhang spiritual life kung dili ka magtubo. Sa Eight Gates of the Palace, morning Eight Gates of the Palace, no? Number one, akong gi-revise ni, no? Number 8. Akong girevise ni kay parang naay murag common sense ba. Kay una anam ni ang tuyo kini ni pababa man. So akong giana ang tuyo kay parang makita na to nga ang ubos ang childhood o ang ibabaw adulthood. Na. Ang first is, unsang primero, filling with the Holy Spirit. Basic Christian modus operandi. Christian way of life. And number 3 is enforce and genuine humility. Mao'y gikinahanglan sa atong kinabuhi nga makakatun tas pulong sa Dios. Ug bisan man sa atong pagpangalagad nga nagi humility
Number four is momentum or perception and application of Bible doctrine. So muna nga itong ibuhat karon. Sige tagtuon sa pulong sa Diyos. Para nga ang pulong sa Diyos musulod diri sa tuang soul. Ang number five muna nang gitawag na tuog spiritual self-esteem. Morning ang kwan ini is personal love for God. Dili ka pwede mag-spiritual self-esteem, dili ka pwede nga moabot sa spiritual self-esteem kung wala kay personal love for God. Buti pasabot nga dili nimo maangkon ang first level sa spiritual adulthood kung wala pa gyud nimo gihigugma ang Dios sa imong kinabuhi. So dapat gyud nga higugmaon nato ang Dios. Pero mula gina, dili man nato mahigugma ang Dios God kung dili pa nato makuha ang iyahang kinaiyahan. Di pa nato masabtan, di pa nato maklaro ang kinaiyahan sa Dios. Mao nang mukunik na po ni siya dito sa gitawag nato napulo ka kinaiyahan sa Dios. Mao ni personal love for God. Number six is unsa man ni? Spiritual autonomy. Naghisgot sa impersonal love for all mankind. So, buti pasabot nga makabarog na kasi mo ang kaugalingong pagkinabuhi. Sa imong spiritual life, makastan ka sa imong kinabuhi. Bisan man sa pressures, ano yung mga panahon sa itong kinabuhi nga mura nagunahuna kita nga nagsalig kita ng laing tao. But nining panahon na, dili na ka magsalig og laing tao. Magka-solve na ka sa imong kaugalingong mga problema. No? And then, ang number seven, kiningitawag na to siyang momentum. Lain ni siyang momentum dire sa four, ha? Momentum for learning ni, kini momentum ni siya, acceleration of growth, na diri ang gitawag na to mga disaster o testing. Na diri ang mga testing sa atong kinabuhi. Mga disaster testings na diri sa seven. Ang purpose sa disaster testing para sa atong espirituhal nga pagtubo, muna yung itawag na ito, providential preventive suffering. Nagi pag-antos. Hindi tayo maka-escape po niya na. In fact, aduna tayo, pila na? Upat na din ka mga higala na itong pastors karon. Nga na sila sa mga balatian. So, buti pasabot nga, dili di tayo maka-escape po, bisan pa og nagapangalagad ta sa Dios, pwede kitang magkasakit. And then ang atoa niya na nagadepende sa atong spiritual growth. Kay kung nagatubo tayo spiritually, maka-accept man ta. Kung dili na gyud ayuhon sa Dios kay mo na ang katapusan sa atong kinabuhi, wala man tayo regret. Okay ra, no? Ang plano sa Dios sa atong kinabuhi pinakadabes, no? Nga nung muisti pa man ta sa kalibutan, nga na may nindot niya ang planos taas, no? So, morning number seven. And then number eight, morning itawag na ito, Winner's Gate. Winner's Gate. O morning itawag na ito, spiritual maturity. So, ang hopsos diri, ang height diri, naghisgot may tungod, nining tulo. Kini. Kini. Gikan sa five, padulong diri. Muna ang heights nga gisgutan. Pero ang ultimate good niya is number 8. Nga ang kabubuton good sa Dios kinabuhi sa usa ka magtotoo nga mo mutikan good siya dere, moabot siya dere. And then dere kay kini momentum testing man lang ni siya, no? Dili man ni siya level sa spiritual growth kundi dili naay providential preventive suffering or evidence testing parang moabot kita dere sa itawag na ito, Winner's Gate. So, morning height. Morning gisgutan, no? Hopsos. Ang gisgutan sa Diyos nga, sa kadako sa akong paghigugma ninyo, gusto nyo na ako nga makasaka mo. Mabot mo diri sa pinakataas nga level. Kung kaya man, mabot sa spiritual maturity, mas daming mayo, no? And then ang ikaw pat, unsa to ikaw pat,
Di siguro mo kalimot ato. Kay kada buntag maligo man gyud ta, no? Batos, no? Og ang batos naghisgot natungod sa dip. Tama ba kong spelling? Kalaom. Og morning kasagarang problema sa gitawag nato mga magtutuo. Kay ang mga magtutuo kasagaran dili nila makita og unsa kalalom ang dapat nga makabot sa usa ka magtutuo diha sa pagpangalagad. Ang uban karon nasa simbahan. Pero dili nila makita, dili nila makalot ang kalaom sa pagpangalagad. Ang kasagaran sa ilang pagpangalagad, nagapangalagad sila, pinagi sa ilang kaugalingong kusog. Now, akong isulti sa inyo ha, kung naamo diri nga inyong kaugalingong kusog ang inyong pagpangalagad, mabawra kayo na siya. Dili na madawat sa tubangan sa Diyos. Kining atong kaugalingong abilidad. Gamito na to atong kaugalingong abilidad. Wala na, dili na siya magpulo sa tubangan sa Diyos. Atong kaugalingong kaalam, wala na siya pulo sa tubangan sa Diyos. Ang kabubuton yun sa Diyos nga, magsalig yun ta sa iyahang grasya. Grace-oriented ta. O ang grace orientation na gayon nga nako'y gihatag nga na kaninyo, mao ang balaang espiritu, muna'y dapat maglihok sa inyong kinabuhi. O samtang ang balaang espiritu naglihok sa inyong kinabuhi, mao ka na, din ha ka mo nag-ooperate. Aduna tayo duha ka powers. We have two powers nga nag-operate sa tuwa. Number one is the power of the word of God. And the second is the power of the Holy Spirit. Now, atong gina-emphasize pagayo dire, ang usa ka magtutuo sa dihang ampulong sa Diyos, naana sa ito ang right lobe of the mentality, buti pa sa buti, misunod na din sa ito ang cardia man ang right lobe, no? Sa dihang misunod na din sa right lobe of the mentality, papawan ako ng isa, kaya muraghuman naman ta dire. Importante manggod nga ito yung isulat kay para nga ergit o aigit, no? Makuha na ito. Sa dihang misulod na ang pulong sa Diyos, diha sa ito ang right lobe of the mentality. Unanin niya siya, no? Muna yung pastor, teacher, ayang gitudlo is word of God. Pag abot din sa imuha, ito nakita, gitawag kini siya og operation Z. Ang operation Z, usa lang na siya ka gitawag na to mechanical nga pamagi para masabtan yun na to ang Word of God. O giyon sa pag-process ang Word of God. Kaya di man imong masabtan o unsa ang nahitabo sa pulong sa Diyos sa dihang imong nadunggan. Busa, aduna tay illustration. Usa ni siya ka illustration para makita na to og naunsa na ang pulong sa Diyos. O ang usa ka author niini, brilliant yun kayo, gigamit yun siya sa Diyos. Para nga mahibaluan na to, ang pulong sa Diyos, o unsaon pag metabolize, ang word ng metabolize, no? Now, siguro sa inyo ha, murag, dili pa kayo, ang uban ka ninyo, dili pa kayo, well-known sa pulong metabolize or metabolization of Bible doctrine. No? Now, akong i-explain gamay. Ang metabolization of Bible doctrine, gikuha ka na siya sa mga nutrition, no? Mga kurso nga nagtuon sa mga pagkaon nga insaktong pagkaon nga dapat pagkakanon sa usa ka tawo. Kung high blood ka, iunani lang kadako imong kanon, iunani lang ang klaseng sudan imong kanon, unsa ba diha, nahibalo siya sa healthy food para sa imong kinabuhi.
o mao lang na imong kanon o dapat i-digest gyud ninyo. So pulo ang buti pasabot ang pulong metabolization o Bible doctrine naghisgot siya metungod sa pagkaon. Daghang mga bersikulo nga naghisgot din nga ang pulong sa Dios may pagkaon sa ilang kalag. Isa na si Jeremiah. Isa na si Job, no? Si Jesus Christ nagsulti kuno na si Moses nagsulti niya na. A man shall not live on bread alone but by every word proceedeth out from the mouth of God. So meaning unsa ka importante ang pulong sa Dios sa atong mga kinabuhi. So yun na ning hitabo. Morning power ha. First is the word of God and the power of the Holy Spirit. So ang pulong daing metabolization kung may mga pagkaon din ha unya dili nimo pagkanon bisa magunsa ka nutritious nang pagkaon dili magsilbi dili makabenepisyo sa imong lawas walay maitabang sa imong lawas bisag giyon sa pag prepare sa nutritionist din ha sa mga nindot ng mga pagkaon na makatabang sa imong lawas kung dili nimo pagkaon nun wala gyapon sa pulos. Busa, kaunon yun ni mo siya, usapon ni mo pag-ayo, sa imong pag-usap, nagsugod na siya metabolize. Diri pa lang sa baba, nagsugod na siya metabolize. Kaya diri, nagsugod na distribute ang gitawag na ito, mga nutrients, no? Sa baba pa lang. So, until maabot sa ito ang tiyan, dito i-digest na po siya dito, i-metabolize na po siya dito. Bago ang mga nutrients ipang distribute sa mga organ na to. Huwag munang natay energy, kay natay carbohydrates, dilita-dali magkasakit, kay natay gikaon ng mga naay vitamin C, ang atong mata, isog pa kayong mutanaw, kay natay mga gikaon ng vitamin D, unsa pa ng uban din ang mga vitamins. So, gidistribute niya sa atong lawas. Muna ang gitawag na itong metabolization. Busa, ang author sa libro, gikuha niya ang word nga metabolization, but niya ipasabot nga, ang pulong sa Diyos, usapag yung pag-ayo. Kanagid ang pulong sa Diyos. Tunigid ang pulong sa Diyos. O sabtagid ang pulong sa Diyos. O sa diyang masabtanin mo ang pulong sa Diyos, tuuhi ang pulong sa Diyos. Muna ang word nga metabolization of Bible doctrine. O muning nahitabo, sa diyang nagatudlo ang Pastor Titzer, na diyang gitawag na itong Holy Spirit, hinumdumi gina, trabaho sa balang Espiritu ang pagtudlo na ito sa pulong sa Diyos. Dili pinasikad sa itong abilidad. Yes, na doon mga tao nga bright, tagas og IQ, pero bisang pagtagas siya IQ, kung negative siya, di siya kasabot. Pero naay mga tao nga mubuog IQ o siguro average lang, dili kayo bright, pero kung positibo siya nga magapaminaw sa pulong sa Diyos, makasabot siya. Nganuman, dili ato ang lihok ang pagsabot sa pulong sa Diyos, lihok sa balaang Espiritu. Unsa lang itong kapital? Positive volition. Dapat positibo lang yun ta na magatuon sa pulong sa Diyos. So kung positibo ta nga magatuon sa pulong sa Diyos, kining gitawag na itong information diri, trabaho sa balaang Espiritu, iyang ipasabot ng ngani ka na ito, busa diri, mahimo siyang academic information. Diri sa ito ang nose. Mao niyang leaf lobe. Madunggan ni mga pulong sa Diyos, imong masabdan. Pero wala nagpasabot nga kutob na diha sa imong pagsabot, ha? Wala nagpasabot, kutob lang sa pagsabot. Kaya na may mga butang nga itong nasabtan, nga kung wala na ito gituuhan, wala gyapon siya kahimuan. Bisag nakasabot sa usa ka butang, nga wala na ito gituuhan, wala gyapon ipulos. Siguro, unsa man ang mga butang nga inyong nasabtan, nga wala ninyo gituuhan. Siguro, ibutang na to, doctrine sa mga gitawag na to, communism. Nakasabot mo nga, ang komunista, iunanigid ilang doktrina, nga classless society. Kasabot,
Kasabot siguro tani ana, no? Classless society. Buti pasabot nga pantay-pantay tang tanan, pero tinuod ko dili ko na pantay-pantay gyapon ang lamang gud gyapon ang mga leaders ni ana. Pero mo na ilahang moto, classless society. Kung ang gikaon nimo karon manok, manok tang tanan. Kung ugma magkauntag itlog, anak sa manok, itlog putang tanan. Dili ka pwede mo kaon og manok nya ang isa itlog. Oh, so gitawag siya classless society. Nahibalutan niya na ang doktrina, pero may tuo ba ta? Wala ta mo tuo. We don't believe on that ideology. No? Nahibalo kita nga ang Diyos, dili kita equal tanan. Wala gi equality on earth as well as in heaven. Balik ko na to ha. Wala equality dili sa yuta, ingon man nga to sa taas. Wala. Ang equality, nagadepindi lang yun na sa gitawag na to, gihatag sa Diyos sa tuwa katong equal privilege o equal opportunity. Ma-explain na to na karon sa unahan ang equal privilege o equal opportunity. Pero maghinguntag kahintang sa yuta, kining atong kwan, kahintang, wala equality diri. Ano? So, padayon ta. So, sa deng gituuhan na nimo, nagpasabot, faith, ang pulong sa Diyos ngayon mo nasabdan, pagtuon nimo niya na, mo-transfer siya diri sa right lobe, unya, atong nakita, diri siya magpuyo sa gitawag na itong 2, 3, 4, 5, 6, 7. Diri siya magpuyo sa gitawag na itong frame of reference, memory center, categorical doctrine, vocabulary, conscience, momentum, and wisdom. Now, paminaw sa gadyot, no? Pwede gini mo ni mga pasabtan kung nganong yun ani. No? Diri ang gitawag na itong metabolization o Bible doctrine. From nose, from mind, ang imong nasabtan, mo transfer dito sa right lobe, o diri siya magpuyo. Maunang na nakay frame of reference, nakay memory center nga dito nag-stack up ang tanan ng mga imong natunan, na categorical doctrine nga dito ang gitawag na to mga arrangements sa mga doktrina nga di ka magkabaliktad-baliktad sa imong doktrina. Halimbawa sa three sanctifications, naibalo ka nga na positional, na experiential, na ultimate, na vocabulary. Naibalo ka nga, maudining na po ni vocabulary kay na word ngayon mong masamtan. Halimbawa, salvation. Yes, I know about salvation. So, na vocabulary. Na conscience, kini ang conscience, maugin ni siya ang basihanan sa kausaban sa itong kinabuhi. Morning, gitawag na ito, norm and standard. Now, unsa ganing conscience, diri ang norm and standard. Kulang. Now, buhat ng tamo o gamay nga illustration diri sa norm and standard, ha? Sa wala pagkamaluwas, ingunani ang imong kinabuhi. Magsulat ko diri, ha? Diri lang, ha? Morning imong kinabuhi. O ang norm and standard ni mo, isunsa man, human viewpoint. Sa wala pagkamaluwas, ang imong panguna-una nga, mayuntag madato kuno, mayuntag madaghan kong kwarta, magwapo akong balay, agwapong tag makasuloy-suloy kong Amerika, mahimo kong sikat, unsa pa na, agwapo kong mga samina, agwapo kong service. So, iunani ang nasa imuhang kinabuhi, human viewpoint. Sa diyang nagtuon ka og pulong sa Diyos, unsa ni tabo? Kining human viewpoint, magkambiwan ni siya ang divine viewpoint, maginahinay ni siya ganaw. Ang divine viewpoint, hinahinay siya nga mutabon sa human viewpoint. Ang imong human viewpoint, mga kaniyan to nga nag
pangandoy ka sa tanang mga kalibutan ng butang, pero mingo na ka nga, ay, temporary man ang detas yuta. So, nga nung dili man ko mga lagad sa Diyos, nga nung dili man ako i-invest ang akong kinabuhi para sa Ginoo. Temporary man lang dahil. So, naginahinay siya ka, katabunan sa gitawag na tog, divine viewpoint. So, ang human viewpoint nimo hinahinayan og tabon sa divine viewpoint. Munang winguna ka nga, aw, nahon na yun ako ang Ginoo sa akong kinabuhi, oy. Kung sarama din yung kalibutan na. Kagabi, paglinog, ang mga tao nagyagak, Lord, Lord, perting siningita yun lang Ginoo, asa na to, taga-amot, asa to sila naninggit. Perting pagkahadlok nila, kay basig, dito na kutob ang kinabuhi. No? Sumuraga, ang tao na na-focus ang iyong pangunahuna sa iyang kinabuhi. Ugwa siya nakahibalong adunay kinabuhi, luyon ining kinabuhi. Ah. Pero kung nahibalo ka nga adunay kinabuhi, nining luyo, luyon ining kinabuhi, ah, nganong magkahadlo ka? Pero ako nagaingon na nga, ayaw po mo, ayaw na lang po mo gawa sa building na taas kayo kung maglinog. So, gamiton mo po sa Diyos ang atong spiritual common sense. No, gawas po gamay. Tatawa na po kas building nila, basig, maginahinay na nagka-collapse, di kadagan ka pa. No, so, ingunan ini, ang atong gitawag na to, ang human viewpoint, katong panglantaw na to sa unang kalibutan nun, hinahinayon niya to og puno. Hangtod ka, nagsigi ka puno og pulong sa Diyos, Word of God. Sa sige ni mugtuon og pulong sa Diyos, kining gitawag na to human viewpoint, siguro gamay na lang kayang mabili nini. So kung gamay na yung mabili nini, ang divine viewpoint, muna siya ang magdominar. O dinhan na nimo makita nga nanay spiritual growth nimo. Dinhan nimo makita nga, ah, ang imong mga pangandoy espirituhano na. Ang imong mga pangandoy, mga langit no na. Ang imong mga pangandoy, mga butang na nga adunay value sa eternity. So, naghinahinay og kahanap ang human viewpoint, and then, hinahinay o kaklaro ang divine viewpoint sa iyong kinabuhi. So, muna, ang importante nga magtuon yun tayo eh. So, sa diyan, ang Word of God, nagpuyo na din sa itong kalag, nahimo ng norma standard na to, kininay na himong norma standard na to, nagkahinahinay o tinuod nga kausab ang atong kinabuhi. So, din ha ang changes. Din ha ang tinuod nga kausaban sa kinabuhi sa usa ka magtutuon. Nga dawis siya magsulti, makasabot na siya sa iyang gisulti nga dapat makahatag og edification sa lawas ni Kristo. Maka-edify, makapaligon sa lawas ni Kristo. Dili siya magkapasakit sa iyang isig katao. Dapat makahimaya sa Diyos. So dili na ang gitawag na itong tinuod nga changes. Dili man yun siguro masero ni siya, but at least mas daghan ang gitawag na itong divine viewpoint. Unya, muna nang mingo na ka nga, ah, di na nako priority ang kalibutan. Once nga mingo na gani ka nga, dili na nimo priority ang kalibutan, that means, ang human viewpoint na ginahini na good siya kahanap. Wala nag-ibili sa imo nga ang human viewpoint. Now, there is siya nagpuyo, and then, yes, na nakay kusog, na nakay momentum. Kasi once ang pulong sa Diyos nagpuyo na diri na nakay kusog. Muna ning gisgutan diri sa kini spiritual autonomy. Makabarug na ka bisan sa mga pagsulay sa imong kinabuhi. Asa man ni? So kusga na ka, no? Aduna na kay spiritual common sense. And then, bisan magbanggaan ka nining momentum testing sa imong kinabuhi, muna nang, di man siguro tama parehag yun ni Job, no? Pero, at least makaana ka nga, ang kinabuhi ni Job, bisag nagdungan o kamatay ang iyang napulo kanak, kinig yung bataan eh, ako ginindakpon karon ba, no? Ang napulo kanak ni Job, dili man siya
basta-basta yun nga nagapanghitaboy nga sa usa lang nimo ka idlip, kurot o kamatay. Pero ngano ka nga sa sunod sa kinabuhi ni Job, mingon mo lang siya, the Lord give it, the Lord take it away. Blessed be the name of the Lord. Tungod kay nasa ay word of God. Pinakatamis kayo, uy, may ibu. Mag-Lord sa akin. At tingin niyo ta. Matay. Sorry, good. Ikaw good, cheese. Yes, no? May ganit kay dili kini na bitbito kung kinito yabo to tanan no. Well, naputol ko. Naputol ko si Sida. Both ipasabot ang atong kinabuhi, no? Inani atong kinabuhi. Once nga natay pulong sa Dios kay sa kinabuhi ni Job, nagmadaogon gyud siya because of the word of God. Naibalo siyang namatay ang tanan niyang anak. Naibalo mo siya nga, someday makita raman ako ang akong mga anak. So, ang usa di ay ka magtutuong nga nagatubo ngatos pagkahamtong. Bisan man sa unsa ka dako nga pagsulay sa iyang kinabuhi, gaan sa iyaha. Gaan sa iyaha ang mga pagsulay sa iyang kinabuhi. Pero ang usa ka magtutuong nga wala mo tubo sa iyang espirituhan nga pagkahamtong, bisan gamay nga pagsulay, pirting bugata sa iyang kinabuhi. Lisod kayo para sa iyang kinabuhi. Ang gamay nga pagsulay sa dili hamtong, bugat na kay sa iyaha. Pero alang sa hamtong, bisag unsa ka bugat nga pagsulay, pirting gaana lang sa iyaha. Kaya ra kay ini. Okay ra ni. Makita ra nako akong mga anak sa malabot. Kanang akong mga baka, mga asno, mga karnero nga nangamatay o nagipangilog. Okay ra na. Ang Diyos mo provide ra. So, gaan ra kay sa iyang kinabuhi. Wala siya nag-regret. So, doon ay mga daghang mga tao nga nagmadaugon sila sa ilahang mga decisions kinabuhi. Naibalutan nga si Adam, bagsak yun si Adam, no? Pildig yun si Adam o si Abe. Si Abraham, naibalutan nga si Abraham o si Sarah, nagmadaugon sila. Pamilya to sila. Gipangayo ang ilang anak sa Ginoo, nagmadaogon sila. Wa man mo pugong si Sarah nga ayaw gihalad na. Wala man mo anak si Sarah, no? Wa man kay mabasa sa Biblia. Kundi li, aduna may gitawag na pagtugot. So si Abraham o si Sarah nagmadaogon sila. Sa pamilya na siya. Sa mag-asawa na siya. Si Job, nagmadaogon si Job, pero pildi iyang asawa. Kita ninyo? Si Job, nagmadaugon si Job, bisag unsa ni gibuhat ni Satanas sa iyang kinabuhi, pero nagmadaugon si Job. Pero iyang asawa, pildi. Ingon iyang asawa, niya, mubarog pa ka sa imuhang pag-alagad sa Diyos? Gibutangan na ka, hubag-hubag, ikan sa imuhang alimpuhong at sa imuhang lapa-lapa? Siya, tungluhan ng imuhang Diyos? Ano iyang asawa? Huwag magpagkamatay ka. So, usahay di ay bantayan ko ni atong kapartner, no? Kaya nga atong kapartner, usahay, ang isa ligon, ang isa dili, no? Si Sarah o si Abraham, okay. Sila yung duha. Si Adan o si Iba, sila yung duha, bagsak. And then, atong nakita, kinsa pa ilain din ha, si Jesus Christ, madaugon mong kita si Jesus Christ sa Matthew 4:4. Pero sa pamilya, kinsa inyo nakita sa pamilya nga nagmadaugon sa Bible character? Kinsa si Noah. Naluwas sila sa kwan, naluwas sila sa arka. Pero nabiya sila ay nabuhat sa unahan sa ilang kinabuhi. Ngayon akong nakita ang usap ka pamilya
nga gihisgotan din na sa Joshua, nga mo si Joshua. Nga matod pa ni Joshua, as for me and my house, we will serve the Lord. Pagkanindot ka, nginana, no, ang pamilya, no? Nga ikaw ang amahan o ang inahan o ang mga anak, kamong tanan mo ingon, mga lagad kita sa Ginoo, di sa kung sa may tabo, nining kalibutan na, di ginatubiyaan ng Diyos. O bisa mag napulo kamok ni mong anak diha, ang napulo ni mong anak, tanan nagapangalagad din sa Diyos. Praise the Lord kung na may tabo niya na. No? Pero ako nakita sa Biblia, ang pinaka usapag yun ng pinakanindot din ang pamilya ng atong nakita. And that is Joshua. As for me and my house, we will serve the Lord. No? So doon yung mga nangapildi. So muna, depending yun sa Word of God. Kung sa gani, power number one is the Word of God, power number two, mga Holy Spirit. Sa diyang ang pulong sa Diyos, nagapuyo na din sa itong kalag, muna ni, yun na ni nang mahitabo. Muna ni, mag-drawing na tag-ulo din ha. Left lobe, right lobe. Diri nagapuyo ang pulong sa Diyos. Mura ni siya katong kini ha? 5, 6, 7. Mura ni siya. Frame of reference, memory center, categorical doctrine, vocabulary, conscience, momentum, and wisdom. So, tungod kay naana ang pulong sa Diyos dere, na kay flat lines, gitawag og flat. Ang flat lines, gitawag siya og front line of troops. May front line of troops. Ang pulong sa Diyos, dere siya nagapuyo. At kung nakita mo na yung protection ni mo sa pulong sa Diyos, 5, 6, ito, 8, 9, 10. Naunsa mo nang napulo din ha nga nagbantay si Muha. Mauna na yung gitawag na ito. Rebound technique. Ang sunod sa rebound technique, filling with the Holy Spirit. Faith trees. Grace orientation. Doctrinal orientation, personal love for God, impersonal love for all mankind, personal sense of destiny, occupation with Christ, and then sharing the happiness of God. Morning, mahitabo, ang problem-solving device na diri sa atong kilid. Kaya nga naman, kung adunay mga disaster, halimbawa, morning mga momento, na yung mga pagsulay, halimbawa, sickness, na ibalatian. Kung sa ba ng sickness, momentum siya, testing siya. Pag na yung sickness, dili siya kasulod diri kung gamitan niyo og faith race drill. Sali ka sa Ginoo. Okay ra ni. Ang Ginoo rang nahibalo sa akong kinabuhi. Basig mo na ni pamagi sa Diyos nga kuhaon ko niya o makigatubang na kung ato kaniya. So, buti pa sa bot, magamit niya ang faith race. So, ang sickness, bisag na siya sickness, happy siya. Nakashare siya sa happiness of God. O wala siya magka stress. Dili ka pwede magka-stress kung i-apply ni mo ang pulong sa Diyos sa imong kinabuhi. Morning, Gingon. Adversity is inevitable but stress is optional. Dili ka magka-stress kung i-apply ni mo ang pulong sa Diyos.
ang pulong sa Dios may cover sa imuhang soul. Pero kung dili nimo na i-apply ang pulong sa Dios, pwede gini siyang musulod dire. Muna mag-alingasag ka, magpanik ka, magkahadlo ka, no? Siguro dili mo masabtan na imong kinabuhi kay nai-stress sa sulod. Naikabalaka, naikaguol, naipagpanik, naikaguliyang, nakasulod siya. Halimbawa, lindol. Linog. So, sadyang nailinog, kung wala kami ngayon nga, God, ikaw lang yun himbalo sa akong kinabuhi. O kung nagpanik kag taman, sulod siya dire. O unstable ang imuhang mentality. Mahimo lang, stable ang imong mentality sa nang gamit nimo ang pulong sa Diyos. Mano siya, no? So, muna ang itawag na itog, the power of the word of God. Ang Diyos naghahatag nimo ang pulong sa Diyos parang nakay power. Kung dili ka magtuon sa pulong sa Diyos, kung saan nyo pagkakuha sa power. Ang ikaduhang power, bawa ang power of the Holy Spirit. Ang malang Espiritu nagapuyo sa sulod nimo, you are indwelt with the Holy Spirit sa katuyuan nga magmadaugon ka sa imuhang Christian way of life. So, atong nakita, nakay second power nga gihatag sa Dios nga mao ang power of the Holy Spirit. Nga dili ka mo kaingon nga pildi ka sa imong Christian way of life sa imong pagpangalagad tungod kay gihatagan kag balaang Espiritu nga naga-indwelt nimo forever. Nagpuyo sa imong kinabuhi so walay katapusan. So, morning duha. Ang naka-problema din hikaron na ang balaang Espiritu sa atong kinabuhi. Kung kulang ta sa Word of God, ang balaang Espiritu ang ihang paggagamiton mo ang Word of God nga nasa atong kalag. Kung wala yung Word of God sa atong kalag, ang balaang Espiritu dili makalihok. So, buti pa sabot, muna ang priority number one sa atong kinabuhi. Sundan yun na ito o doktrina ang atong kalag. Ang pulong sa Diyos dapat musulod yun din eh. Musulod yun din eh. Magkinabuhi yun din sa right move of the mentality. Kaya kung wala yung Word of God, ang balaang Espiritu dili makatrabaho sa atong kinabuhi. That is very unique sa atong dispensation sa churches. Tungod kay kana siya wala mahitabo sa unang dispensation. Sa Old Testament time, wala na mahitabo nga gi-indwelt sila sa balaang Espiritu forever. Sa Old Testament, unsa lang sa ilaha, temporary indwelling lang. Gitawag enjoyment. Pero sa tuwa karon, permanent indwelling. Ang balaang Espiritu na nasa sulod sa atong kinabuhi. Og busa makatrabaho siya sa imong kinabuhi anytime. Di lang siya makatrabaho kung nakaisala, yes, kay gi-quins nimo o gi-grave nimo. Di lang siya katrabaho kung kulang kag Word of God. Kaya ang Word of God nga imong nasabtan, mo'y paggagamiton sa balaang Espiritu sa pagtabang nimo nga makasustain ka. The same power, the power of the Lord Jesus Christ nga nagmadaugon siya sa iyang ministry, the power of the Word of God and the power of the Holy Spirit. Muna nagmadaugon si Jesus Christ dito sa cross. Wala man gyud siya gibiyaan sa balaang Espiritu. Nagsustain man gyud ang balaang Espiritu sa iya. Why? Because of the Word of God nga naapot sa iyang kalag. Sa iyang humanity, kinahanglan man siya Word of God. Mao man ganitong kadatintal ni Satanas, unsa iyang gigamit? Word of God. Wa gyud temptation ni Satanas dito nga nagagamit siya iyang kinaugalingon kundili, balik yun siya sa Word of God. It is written. It is written. It is written. Tulog ka temptation, tulog ka Word of God ang gigamit ni Jesus Christ. Nakasulat na, nakasulat na, nakasulat na. So, yung unang ka-importante ang Word of God sa itong kinabuhi. Now, padayon kita. Dari na takaroon sa diri na ta karon sa portfolio of invisible assets, no?
Sa portfolio of invisible assets, adunay tulo ka mga assets nga gihatag sa Dios nga ni kanato. Na adunay gitawag primary assets, adunay secondary assets, ug adunay gitawag natog personal assets nga gihatag ang Dios nga ni kanato. Sa primary assets, these assets contain two categories: scroll blessings for time and eternity, and the assets of election and predestination. So, sa primary assets, direta sa primary ha? Primary assets taguna. Sa primary assets, ato nakita din he, nagisgot siya may tungod sa scroll blessings for time and eternity. Gitawag siya scroll. Ay, kadali. Yeah. Scroll blessings for time and in eternity. So pag maghisgot kayo itong scroll blessings, nagpasabot ka na siya mga grasya nga gihatag sa Dios sa tuwa samtang buhi pa ta. O mga grasya nga ihatag sa Dios sa tuwa sa dihang tuwa na taas. Now, diri sa scroll blessings for time, atong nakita, ang tanang magtotoo magkadawat ni ini. Tanan gyud, tanang magtotoo. Ma carnal ka nga magtotoo o ba spiritual ka nga magtotoo magkadawat ka ni ini. Yes, na kay madawat ni ini. Halimbawa, ang usa ka magtotoo carnal siya apan ang Dios nagingon, "And my God shall supply all your needs." Unsa iyang i-supply? Needs niya. Pagkaon, sanina, transportation, hangin, o unsa pa, giprovide na sa Dios ngadto kaniya. Sa espiritual nga magtotoo, magtotoo nga nagtubos pagkahamtong, napod siya niya na. Pero unsay kalainan sa carnal o sa espiritual? Nara, ang sa carnal nga magtotoo o lucid believer, ang iyang nadawat katulang mga butang mga temporaryo o usab nadawat po niya ang gitawag na itong masaman, salvation. Napon siya ay kaluwasan. Napon siya ay eternal life. Napon siya ay citizenship in heaven. Napon siya ay happiness. So nadawat niya na, no? Kadawat siya na sa time o sa eternity. Pero adunay kalainan nila. Kung sa may kalainan nila, ang spiritual believer or our winning, ang winner believer, nasa reward. Nasa mga crowns. Nasa rank and authority. Nga dili madawat sa carnal nga believers. So, adunay kalainan sila, no? Na sila'y pariha, na sila'y common nga nadawat, carnal o spiritual, pariha sila nakadawat sa ubang butang, pero mas lahi ang nagatubo sa pagkahamtong kay naay additional ang iya. Naay rewards in eternity. Muna sa gitawag na tog scroll blessings. Scroll blessings for time deposited for every believer in eternity past. Eternity past pa gideposit na ni siya daan. Ang pulong scroll mura siya og kanang yun ana no? Nga dito sa scroll blessings ang Diyos, naghatag na nimo tanang opportunities. Gikan sa imong pagkaluwas. Halimbawa, naluwas kag 1982. Nya, kini na po, 1985. Hangtod nga miabot na sa 2023. Ang Diyos, naghatag na sa tanan nimong panginahanglan nun sa imong kinabuhi.
Kung hamtong ka nga magtotoo, capacity for life, iba ang imuhang capacity. Kung dili ka hamtong, iba ang imuhang capacity. Now, tagantan mo ko sa example. Kung wala gyud magatubo sa paghamtong mo sa ka magtotoo, ang i-provide sa Dios sa iya unsa lang? Based lang sa iyahang capacity. Kaya kung man siya mutubo, may isa nga, karong Domingo ha, di, jud ko mo simba kay wakoy kwarta. Adi, ginaan siya kasimba. Kaya para siya ha, wakoy kwarta. Pero kung positibo na siya, nagatubo na siya sa pagkahamtong, ang Diyos mingon, nanakay pamiliti ha, nanakay pagkaon dito, nanakay inani, nanakay inana, nanakay sakyanan, nanakay motor, na ang Diyos, based sa capacity sa usa ka magtuto, iyang i-provide. Pero kung ang usa ka magtuto, wala magtubo ng ito sa paghamtong, negative na siya. So, dili pwede ang provision sa gitawag na ito, negative ng believers. Ang ma-provide na niya, pagkaon niya po, nag-iapon siya sa nina, sa balay, nagkatulugan, higda-higda siya dito sa iyang balay during Sunday, samtang nagsimba ta dire. So, pero nag-iapon siya makaon dito. Pero ang capacity niya is dili pareha sa capacity sa usa ka magtutuo nga nagkatubo sa pagkantong. So inani, aduna siya primary, aduna tay gitawag primary assets nga atong nadawat. Ang primary assets mo kining gisgutan dinhi. Scrub blessings for time deposited for every believer in eternity past. Far exceed everyday logistical blessings. Sa ato patanan nga mga blessings nato kada adlaw. God supplies logistical grace such as food, shelter, clothing constantly and unconditionally to every believer, positive or negative, winner or loser. So sa ito pamakaan ko ng tanan. Positive man or negative, winner or loser. Pero lahi ang ilang screw blessings. Kaya ang screw blessings sa mga dili hamtong, unsa gani, ay unsa ilang madawat, mga pagkaon, i-provide diya po na. Mo na matingala ta nga pila na katuig kakaon gaya punta. Pero sa mo lagi na napoy kalainan gaya pun. Usahay kini mga karnal, usahay makakaon lang po sila o ka na mga dili kayo nindot nga pagkaon, basta kang i-providean sila sa Diyos. Samantala ang katong nagtubo sa pagkahamtong, usahay mag-itulyukan po sila, mag-makdo-makdo, mag-jalibi, na yung mga meetings, mag-enjoy po sila sa daghan kayong mga pagkaon. Lahim man ang ilang capacity. Na wala nagpasabot nga ang Diyos, Juan, may pabor-pabor, no? Nagatanaw siya sa imuhang capacity. Maura man ginay mong capacity doon. So maura ginay akong i-provide sa imuha. Pero kung ang capacity ni mo taas na, ang matingala ka, pila ka mga adlaw, muapil na ka itong mga linya sa mga gitawag na ito, mga leaders, o asa itong mga meetings, to anak ka dito, apil, siguro ang uban ninyo, naka-Amerikana na, naka-barong na. So, ni iba ang imuhang kahintang, iba ang imuhang level. No? So, muna ang kailangan kita magatubo, kita nga ito sa pagkanto. So, lahi ang screw blessing sa carnal, lahi ang sa spiritual. So, screw blessings for time para sa mga spiritual, reserved for the believers, are distributed only to those who are winners. So, muna na yung gisgutan. Sa mga wala magtubo, more to ilang madawat. Pero ang katong mga special nga mga rewards, o bisaman sa yuta, matingala ka nga, anong murag nindot na ilang kinabuhi, no? Observa rin ninyo. Ang tao nga nagatubo sa pagkahamtong, mas iba ang panginabuhi kaysa sa katudyong nagkinabuhi nga karnal. Nagkinabuhi sa mga bisyos kalibutan, matingala yung kapit yung paita sila mga kinabuhi. Pero katong nagkinabuhi nga nagsunod sa kabubuton sa Diyos, matingala ka, wala mo kaya na sila nagkayod, wala mo kaya na sila ningkamot, nga nung nana mo nalang kahintang, blessings dire, blessings dito, bisag asa, ginagamit sa Diyos. No? So muna yung kalainan, daliar sa oras, no? Basta magtuon, tapos puno sa Ginoo. So, ang gitawag another screw blessings intended para sa mga hamtong ang magtotoo
Yes, gi-prepare po ni sa Diyos. Alang kanimo, blessings in time and blessings in eternity. Which is dili pud madawat sa katong mga wala magatubo. This greater grace blessings nga makita sa James 4:6 are so extraordinary that every recipient must possess a mature capacity from maximum Bible doctrine in the soul to fully appreciate and benefit from them. So sa to pa, ang hamtong nga magtotoo iyang diskutan din eh. Kung hamtong ka nga magtotoo, lahi ang capacity nimo, maximum ang imong capacity. Og matingala, mag-enjoy gyud mo ni ana. Matingala mo nga ano mang yung gipanalanginan man kuno. Kay ngano man ang Dios na ibalo nga ang imong panalangin, ma-share pud na nimo atong mga kulang og panalangin. Makakaon ra gihapon sila, no? So this is true blessings for time are and then parlayed into eternal rewards or crowns. So mo ning gitawag is true blessings for eternity para sa mga hamtong nga mga magtutuo nga makita din na sa Philippians 4:1, 2 Timothy 4:7-8, ang Philippians 4:1 crowns, unsa na? Crown of joy. Ang 2 Timothy 4:7-8 gitawag kana siya og crown of righteousness. Ang James 1:12 gitawag kana siya og crown of life. Ang 1 Peter 5:4 crown of glory. Ang Revelation 2:10 og bisaman ang gitawag nato og 1 Corinthians 9:24-27 incorruptible crown. And then ang Revelation 2:26 gitawag og rank and authority. Madawat sa mga hamtong ng mga magtutuo na siya. Now, wala mo maibog niya na. Sige na bayag linog. Pantayin ninyo. Ginatayog na ang atong mga ulo. Huwag matod pa ni siya may kagabi, kaginambuntag pag-uli. Yung siya, gabi pa, nagtinawagay mi. Siya, loom, nalipong gugulo. Apil na sa kalipong. Kinsa di malipong nga na, gianaan ang kalibutan. Di, ang imong ulo po, nagganaan na po. Now, dili lang ta mag-set o schedule o kanusagod ang pagbalik sa Ginoo. But, kinahanglan pangandaman na ito na. O ang atong pagpangandam niya na mao ang atong pagtubo ng atong pagkahamtong. Dapat mo tubo kita. Muhamtong ta. No? Wala natin question sa itong makinabuhi. And then this distribution of scroll blessings in both time and eternity depends on the believer's executions of the spiritual life. Ang pagdawat na to sa mga panalangin, diri man sa yuta o dito sa taas sa mga rewards, nagadepende sa imong pag-execute sa pulong sa Diyos. This precondition for receiving these blessings dramatizes God's objective for the church's believer on earth. Learn Bible doctrine, hinumdumig ninyo ang pinaka-major nga buluhaton sa mga magtutuo, learn Bible doctrine. Wala nagilain pa nga gasunod niya na. Kung unsa ka kapositibo sa pagtuon sa pulong sa Diyos, mauna ikaw. Mauna ang may tabo sa imong spiritual life. Learn Bible doctrine. Nganong na yung mga gatherings, Bible doctrine, ginatudlo. Nganong na yung mga conference, Bible conference, nag-learn sa Bible doctrine. Sige tagsunod o Bible doctrine dire sa itong right loob of the mentality. Hangtod nga mahinahinay o kairis ang human viewpoint. Kaysa akong nanggingon sa inyo ha, ang human viewpoint magpabilin diha sa tuang mura nga ba, no? Kung muna yung atong ulo, kunya, ang divine viewpoint, ana lang kagamay. What do you expect? Ana lang kagamay ang divine viewpoint o kinita ng human viewpoint. What do you expect? Amo nang magtotoo nga magsilag pangandoy nga kalibutanon. Mas daghan ang iyang human viewpoint kaysa divine viewpoint. Muna nga magtotoo nga mukompromise. Nagakompromise, no? So kinahanglan yun, mas daghan yun. Kung pwede, mulabang siya, ang divine viewpoint, kung pwede lang, mulabang siya, dire sa gitawag na ito, katunga. Kung mo 3/4 siguro, ibutan na ito, 1/4, niya, unsang pagdivision na, 3/4,
1/4 o 3/4 siguro, mas daghan ang divine viewpoint, nindot na kana siya sa atong kinabuhi. Pero ngayong gani nga, ang human viewpoint, mas daghan, 99%, muna yung ikadaugan yun ang magtotoo. Kung saan man niya pagpildi sa kalibutan nga, ang pulong sa Diyos niya, pipira mang gamayan. Di siya kalihok. Labaw pa nga, murag itook siya sa human viewpoint. Oh, pangandoy sa kwarta, pangandoy sa kalibutan, pangandoy ni ini, pangandoy ni ana, nahadlok. Unsa may tabuugma, ngano man, walay word of God. Walang dapat ang word of God yun ang panaghanon sa atong kalag. Now, ang atong oras, dili na gidaya na itong mahuman ang ikaduha, no? So, dili lang sa ta sa, agitawag na ito, primary assets, no? Screw blessings. Dili sa screw blessings, atong nakita din, hinumduman na ito, adunay duha kabutang na dapat na itong mabantayan din, Ang una, kining gitawag na ito, equal privilege and equal opportunity. Aminawan ninyo ni, no? Diri sa primary assets natin gitawag equal privilege. Napo gitawag equal, tama ba kong spelling? Equal opportunity. Under ni siya sa election ha? Under sa election. Kaya naman po igitawag equal privilege o equal opportunity sa predestination. Sa predestination, dili na kung ano, no? Sa predestination, na po equal privilege o na po equal opportunity. Ito yung explain niya. Ito yung kinilang duha. Sa under sa election, sa screw blessings, dili sa primary assets, na gitawag election o na predestination. O sa election, nata equal privilege, nata equal opportunity. Sa predestination, nata equal privilege o nata equal opportunity. Na itong tanahan, kung sa maning equal privilege o kung sa maning equal opportunity sa election. Importante nga masabtan po din na ito. So under election, equal privilege is your royal priesthood. So, there is a equal privilege natay kitang tanan pari ta. Equal ta dire. Equal ta dire ha sa gitawag equal privilege. Ikaw pari ka, pari kitang tanan pari ta sa tubangan sa Diyos. Nasabtan ba ninyo ang priesthood? Pari. Nanatay direct access ngadto sa Diyos. Dili na kakinahanglan mo anhi pa sa kuha para makaadto sa Diyos. Kung gusto ka nga magtinarong ang Kristohanon, adto ka dito sa Diyos. Muingon lang ka, Father God, nakasala ko. Namaka ko, nangliba ko, nagmaritis ko. Limpyo din kastubangan sa Diyos. O magpabili ng imahong priesthood. Magpabili ng imahong pagkapari. God, gusto ko nga gwapo ang atong relasyon. Gusto ko nga dili mo bulag sa imuha. Gusto na ko nga ang atong fellowship kanunay. Gusto na ko nga makigsandurot ni mo. Muna imong priesthood. Equal ka ni ana. Depende sa imuha. Abolition is the issue. So di ka makaingon nga, lamang si pastor ni Enida. Kay nagtudlo ko si pastor ni na. No, dili ka makaingon ni ana. Sa priesthood, kitang tanan, equal ka ni ini. Ikaw lang nagpili kung magkinabuhi ba ka nga magsunod sa kabubuton sa Diyos. Ikaw ang nagpili kung magkarnal ka, out of fellowship ka, ikaw ang nagpili niya na. Basta ang Diyos, equal privilege ang iyang gihatag sa tuwa sa eleksyon. Pari tang tanan sa tubangan sa Diyos. Klaro siguro na, no? And then, naghiskot may tungod sa unsaon mo pag-represent sa imong kaugalingon ngadto sa Diyos. And then, equal opportunity is unlimited logistical grace support and blessings that you receive throughout your lifetime. Ang equal opportunity, unsa man eh, logistical grace.
Ang Diyos dili magkulang sa imong panginahanglanon. Equal opportunity ta dinhi. Ang Diyos nagpasiga sa adlaw, naghatag og hangin, ang Diyos naghatag na tog 24 hours, equal ta dinha. So, ang equal privilege, priesthood ng tanan, ang equal opportunity, logistical grace. Walay pabor-pabor diya, no? And then, nandito sa predestination, di rita magtiwas, no? Sa predestination, lahi ang election o predestination, ha? Di rita magtapos. Sa predestination is God's sovereign provision for you. Everything it takes for you to fulfill His will and to execute His plan. In order to receive your scroll blessings, equal privilege under predestination is your union with Christ. O mone, sa predestination, nata equal privilege, you are in union with Christ. Kitang tanan, we are in union with Christ. Uli na kalamang nini, no? Sa diyang nahimu kang union with Christ, dili basta-basta imong kinabuhi. Inday o dudong, dili basta-basta imong kinabuhi. You are a member of the royal family of God. Nasabdan ba ni muli? Nga membro de ka sa hari, anong banay? Si Jesus Christ mao ang atong hari, o kita mga anak sa hari. O ingon nga mga anak sa hari, kita mga manununod o unsay naa sa hari. So, equal ta din ang banan. Makapanunod ta o unsay naa sa hari. Kaya kita mga anak man sa hari. Munang gitawag na tog, we are in union with Christ. And then, anhita sa equal opportunity under predestination. Equal privilege under predestination, your union with Jesus Christ. Accomplished through the baptism of the Holy Spirit at salvation. Yes, itong gi-bautismohan ka sa balaang Espiritu, whereby you become a member of the body of Christ or a joint heir with Christ in all that He is and He has. So, unsa may nakang Kristo Jesus, ato po. Someday, kay membro ta sa royal family of God, dito sa taas, o unsa iya ha, ato po. And then equal opportunity includes the assets of your spiritual life necessary to reach spiritual maturity and glorify God. So, yang gisgutan din eh. Election and predestination provide fantastic blessings for you above and beyond anything you could ever imagine or think. Dili basta-basta ang atong kinabuhi. Kung atong nasabtan lang ang nindot nga plano sa Dios atong kinabuhi. Dili basta-basta ka. Ikaw nga nagatuo na kang Kristo Jesus nga imong Ginoo manluluwas, dili ka basta-basta in the sight of God. So sa equal privilege, sa predestination, unsay ang isgutan, we are in union with Christ, we become a member of the royal family of God, a joint heir with Christ and all that He has. We have equal opportunity, it includes the assets of your spiritual life. Naki mga assets sa imong spiritual life. Necessary to reach spiritual maturity and glorify God. So, dire, gihatagan kaniya ang mga assets. Unsa na pula yung assets yung gihatag dire? Gitagaan kag pastor teacher, gitagaan kag Holy Spirit nga may tudlo sa sulod nimo, nga diin, masabtan niyo ang pulong sa Diyos, gitagaan kag Word of God. Depende sa imuha kung positibo ka, no? Okay, so next Sunday, itong pagkatunan ng secondary assets, nindot po ling secondary assets, naghiskot na nimi tungod sa imang volition. Okay, so I just do hope na nakuha ninyo ni, anyway, balik-balik man ato ni hantod nga makuha. No? Kaya dili man pwede nga, dili na ito masabtan. Kinala masabtan yun na ito. Okay, mag-amputa. Amahan mo nga Diyos, salamat sa imong pulong, salamat sa imong grasya, sa imong kayo, sa imong makinabuhi. Nga din ang imong pulong, kanunay nga nagdasig ka na mo sa pagpangalagad, o yun diya sa imong kabubuton.
Salamat sa tanan, ginauli na ko ang tanan po. Salamat po, Dek, kung himayang na kanimo, pinagila mo sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen.